sa ato YouTube Benji Delisig, paki-subscribe kung paki-notificate mo ang inyong makita karon diri sa may Cebu City Coastal Road, no? Sa may South Road property SRP. Usa ka aksidente o self-accident ang nagigate karon sa mga personal sa Rescue 1 o kining ambyo, no, sa Cebu City. Kalabot na kini maong self-accident nga motorcycle. Ang onboard ni mga kasuper si Richie Lanyuhan o niya ang iyang edad nasa kuha na sa mga 34, no? Tuwa ka ba siya? Taga Barangay Tangke, Dakbayan, Talisay. Kini mao nga biktima. Sa atong nakuha nga impormasyon mga kay YouTube sa atong YouTube channel, kini mao biktima. Kinsa pauli ni siya sa ano, boss, pauli na Talisay. Oh, di Cebu City. Paingon Cebu City. Paingon Cordoba. O niya wa ka bantay nga dunay dagong kahoy nga kanang nasto nga posible na hugdi sa kini mga dagong truck. Mao iya naligsan sa motor nga iyang gimaniho. Nga may resulta sa pag quality down pag kining angol hini mao nga pasyente mga igala. Ikay ito karon sa Cebu City Rescue 1 o atong ambyo mga kay YouTube, no? Sa mga nagkunang balita, mga labas, informasyon o update, pwede niyo nga i-subscribe o i-notificate ang Benji Delisig YouTube page. Iman ang super balita Cebu mga igala. Salamat, mayong gabi.